Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Pero ayaw nagkasula imong huna-huna, ma. Ako na sige pasabot pag-ayo. Nganon di ko gusto nga magpapalit siyag auto o magtuon og drive. Nahibaw ko nga gusto si Mateo nga mahatagan mo hamugaway nga pagpuyo, Sara. But not now. Ma, Dako gyud ang akong pagduda sa pagkapapay ni atong kalib-in ni Anton. Og nahadlo ko nga kamo mao'y maalaot ni Inday Barbie. unsa? Ayaw gyud una mo pagpangkawas ni ining bae. Samtang wa ko pa makuha ang matuod nga abilidad ni atong babayana. Ako siyang nakita sa usa ka hotel. Pero iya kining gilimod ni Anton. May laing agenda kining babayana. O kana ang gusto kong madiskubrihan. Dili ka maalaot si Anton, ma? Ang buta ko ipasabot, ma ba? Nga kung tinuod man nga membro sa sindikato katong babayhana, tingali ilang kidnapon si Anton og ipalukat nimo sa dakong kantidad. Maunay hinungdan nga bisag supak sa buot ni Anton, pero ipapaniid ko gyud siya. Oh, unsa man ni? Unsa man ni? Yun na. Resibo man ni? Oh, mga resibo gina. Mga kitchen utensils ang nabutang din eh. Unsa man ni? Wa kaabot og sa kalibo ang pinalit ni Amy? Oh, Oh, habi na akong nipahuway ka na. Ang binipi. maura ni mong napalit sa mall? Ang naman ang kwarta. Nahadlok lang ko nga tingalig dili ko makadaog kung mo banat kog pamalit sa akong mga kinahanglan nun. Mulargan na ko. Mas may tingaling ubanan ka na ko sa imong pagpangumpra. Nagduda ka, Anton? Kung sabi akong dudahan. Nga tingalig giwaldas ako ang kwarta nga imong ihatag nako. Mahimo man ako ning iuli nimo ba? Kinsa may nag-ingon nimo nga nagduda ko? Ang ako ba, nga aron di ka mahago, kuyugan ta ka. Okay? Sige na. Natuog na hinuon tayo. Apin akog mangita siya sa kwarta. Wa na ra ba? Kay ako nang nahatag ni Roger. Ako ni siyang lipayon. Aron dili ko pugson pagpatugan kung may adto ba kog hotel. Nakita ko sa iyang inahan. Nakasiguro ko nga nailhan gyud ko sa iyang inahan. Pero nganong wa man ko sudyain ni Anton? Misumbong ka ang iyang inahan, pero wa kinito ini Anton? Paray gragyoy imong gikinahanglan nako, Anton. Aron mahimo kang bungol sa bisag unsay isumbong sa imong inahan diha nimo. Gusto na kumutuo sa imong duda bahin ni Amy, ma. Wa ka di ay gyud mo tuo. Ako lang ipanalipdan ang kaluwasan sa kong anak og si Sarah. Imo ba siyang gisudyaan nga ako siya nakita sa hotel? Wa, ma. Kung kawa ka mahigugman ni atong babayhana. Nganuwa man nimo siya sudyain nga ako siya nakita dito. Ma, lumargahay ko. Og nahadlo ko nga tingalig mo adto na siya sa ato og binastusan si Sarah. O sa pamayangay nimong kahadlukan. Nga magikasabot naman kong detective aron mo ay maniid niya. Huwaton lang nato ang resulta, ma. Kung ako siyang sudyaan, sigurado ko. Nga munigar gid siya. Tingaling mag-away pa hinoon mi. Og mo iyang panimaslan ang akong anak og si Sarah. Sos, nga bang kadto magibabayhana ang imong gikabuangan, oy? Ay, nasayop ko, ma. Og ako ning giangkon. Karon timing ra gyud ang akong giwat. Aron inigsudyan ako niya, di na siya makanigar. Nahadlok ra ba si Sarah? Unsa man iyang gikadlukan, ma? Nga tingalig, unayon kag kidnap sa sindikato. Unya ipalukat sa dakong kantidad. May pagbati palagi si Sarah nako. Nalipay kay ko nga
nasayod ni ini, ma. Anton, ayaw puni ang kahasol nga ako karong gibati. Dili na baya malinahon ang ako rong una-una, ha? Oh, ma, Naginusara lang baya ko misulban nining kahasol nga ako karong gibati. ma, I'm sorry. Pasaylo ako. Say gayon nga himatud-an ko ang akong katahap ni adtong imong ka-live-in. Ako na mismo mo ay mohatod ni Sarah og sa bata sa ilang bahay. Ako siyang iuli sa iyang amahan. Oh, ma, Bag! Ah! Patay, Papa. Lipay, akong munyika. Patay, Papa? Oh, Ganun kay? Bliba. Bagong karon. Bliba na ko ni mo dong ay. Iyo nga ni mo muligid-ligid sa okay. Guol ko bugart. Gulan ka? Gul mo ka ha? Nya. Iyo mo munyika, sige katawa niya, ikaw nag-uol. Ano mo na? Mau nagulgulan. Nag-uol man. Lipay di ay munika kung patay iya papa. Susulti pa jud. So bitaw kalibutas bata na dong ay. Pero nakanindot ana, kay imong gibutang ang bata sa sahog samtang ikaw nagligid-ligid nindot kay mo tanahon. Lala, igo man papa munikas pusel. Uy, Unsa tubugart. ni imong Brad Anton. Oh, tanaw oh. Sunas git. Ako kuhaan munika. Ay, di mo sugod imong munika dong, ay mo siyang kuguson. Tanawa, nihilak noon. Dadun ako munika mong kwarto. Niya Sigbin. Sigbin ko taon. Kasi may sigbin. Uy, dong. Uy, ano pa daw na. Ari, tadirig, padunas. Kuya, imo igsuon. Sigbin. Dong, may kay, niya ka sa sala. Ako na dadun munika mo kwarto ha. Dong, manamilit raman ko nimo. Mularga naman ko rong gabi, paingon sa Cagayan. Bahala ka oy. Dali munika. Doon na ta to kwarto. Na Sigbin. Unsa? Yawa, nagigay, may imo na dong Anton. Saon, yaman ang anak. Siya mo kayo magbuot kung siya itaw ko Kang kinsang anak bata. Ako Bugart. ni munika. Ako ni. Ito eh. Itaw mo lang. Magigay, may imo na dong. Saon? Sa third birth certificate. Ha? Si Dong Mateo may nagbutang sa igibutang amahan. Ha? Ako ang isa ang tanan. Bugart. Magani. Congrats dong, congrats. Be, Sa! Lumano ko si mong kamot. Kay miangko na kasi mong kasalanan. Ayaw palabi Bugart ha. Ano man? Kusok magun na bagong tao ron. Ay, ita. Wagi ko'y daganan dong. Kusok mago ni mo kong naong. Gibaga lang. Naunsa ka, Mateo? Na Sigbin. Kisi Sigbin ba? Ako good friend Anton. Mateo, imo siyang maguwang. Tao siya, dili Sigbin. Sigbin na siya ay. Gusto siya gunit sa komunika. Mular ka man tingali na siya, Mateo. Gusto lang tingali niyang mutanaw sa bata. Sugot ka, Sarah? Sugot ka, gunit ang Sigbin sa komunika? Di, uy. Pariya na dua di ay. Basta, di ko sugot, gunit siya komunika. Dagan balang niya kalit. Dili ka lang una, ha? Bantayi ang munyika. Sorry ko. Mugawas ko aron, mangandam sa luto na kung sudan.
Naman sigbin. Makigsulti di ko niya. Ayaw lang gawas. Lago jud matiyo sigbin ay. Nasuko ka? Nahala sige. Di na lang ko magawas. Gawas lang oy. Suko mansab ka sigbin. Ayaw lang gunit sigbin ha. Dong. Dayan juga glarga dong. O, Bugart. Mugawas ka to sa Sara? Ambot lang. Pero kung gawa Sara dong, kauban magisi dong Matiyo na. Manamilit lang unta ko. Do Anton. Larga naman ka. Tingalig manghasik ng sabog lagim ang imong kalibin. Ako sige binlan og kwarta, Bugart. O gipasaad. Nga digid mo ani, aron di magsamok-samok. Dong. Uy. Murag, niabli mo ang pultahan sa kwarto nila ni Sara. Ha? Butago ko, Bugart. Nakasiguro ko nga anigid siya paingon sa kusina. Ingon si Mateo. Ni ayang makuwang. Sara? Sara? Pagpalayo na ko nimo. Anton. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!